simrang hilin eh. Hi, good morning. Karon kay Sabado man, ha. Iskabit si ko og buwad. Kay labaw mo daning buwada. Iskabit sing buwad. Karon masiro makadungog og iskabit sing nga buwad. Hi, hello, good morning. Buntag Sabado, November 9. Good morning sa tanan. Salamat Lord. Daghang salamat sa kinabuhi. O salamat usab. Salamat pod usab sa nag-sponsor na ning sa amin. Salamat kadto na daghang mata. Karon di ay magkuan ko. Prepare ko pamahaw diri sa mga apo. Dili na po dito sang serbisyo na nako diri sang padag sang anak Harlin. Ani man ko nimo stay og muuli ko uli ko muli ka siya. Ja, luto ko ron og sudan pamahaw. Absent ko dito sang serbisyo. Kayo ang may klase. Importante dito na ako kada adlaw kadang klasihan. Ani po ko din magluto ko ron og pamahaw sang mga apo. Katong nangutana, gusto mo kana sa mga apo, bawal na mga apo mga gahay magpuna-puna, di man gud mangapil. Sa una pang bago pa ko naglag-vlog, dato pa ko sila ipon, mo apilin sila. Karon na ning mga para magmahadak magkamera, lupig ba niya lian ang liksian, lupig lang kaya ni Precious. Update ko sa kaya og na yung mga aningana. Kaya respect pit joy si Nuwag, si Nuriji, di na sila madali-dali. Bawo, saan na may na. Da, katugan ng itagaan. Sa sponsor nga bag nga mahalon. Libo kapin gutong baga. Huwag gadi magpa-video pasalamat. Ako na lang may pasalamat. Mas banap, salamat ko itong katag sa bag ni Nuriji. Search ito nila og pila to'y presyo din is Philippine money. Libo kapin ko no to, murag 1.7. Saan nga di manggazib mo apil. Saan ni mo briefing. Ano dia is kabit si nga buwad nga bakay. Ano ni war ni karots. Ano ni murag ginisas kamatis. Suka gamay og brown sugar gamay. Barang matamis-tamis di parat tinong kahiluwas. Parang manamis-namis ba nga kuan. Ano dia is kabit si nga buwad nga bakay. Ano ni war ni karots. Ano ni murag ginisas kamatis. Suka gamay og brown sugar gamay. Barang matamis-tamis di parat tinong kahiluwas. Parang manamis-tamis ba nga kuan. A few moments later. Basta Sabado. Manjo ka ning sawang. Sawang Cortis, ano yung palit yung bugas. Barato man. Bugas. Harabag. Pila mais day? Dua, tulo, tag-jus isa. Dua mais. Ano ba ang kauban? Alis bagasan. Tag-bugas. Ting bugos.
May nagtao. Kamuti, 40. Ay, lansunis 20. Pila kamote? 40 ba? Bugasan, saya makita Julie dan eh. Majuli, saya makita mi ani. Mingaw nag mga tao, ito na magudron. Eat na laman ang pink price. Gas. Na pink price. May 47. A few moments later. Takot 5 kilo. Taong kay mga amtag torta. Basta lagi makapanabo. Sabado. Hindi din mahimog. Basta kita kong may mais. Apa dari mais din hidapit. Tulo banjing ko. Mantan jo guys, Ma'am Yuning ayop. Ma'am Lucy hater mo ning. Kitip tag mais. Ma'am Teriol Rek, Dara. Mahaw. Doon na ba nagpatugtog? May dunches makatadani, doon na may sounds. Stop. A few moments later. Serbisyo na dito ko ulit alis siya.
ba ni? Putos. Ay, Malbiri. Sigasa na lang ko rin yung magtuwa dugo na. Abang na. Malbiri. Ang hinog. Ang buong di agad umay. Tulo ni kapuno daning gitanom. Piyang tangad. Labong na. Unahan silid ni hiling. Piyang tangad na. Muka. Kasukog tangad. Ang paglambok. Kawanan na pod. Uli pa puros lisya. Tapos puros lisya ng guna. Gunahan ng bulang hirap to. Diba? Buka pa kadung oy magtan-aw pa man kanahaw. Oy. Juan. Sila.
Wadto ko naman og kuan kananay pabangay sa likod kay init. Init kadto, paway sa pugo. Mas kilid-kilid na po ito hagi kuanan. Kilid na po danis. Dapat sa kilid na nagunahan. Paway sa ko. Bato yung update itong adlaw. Happy weekend. God bless all. Amping tang tanan. God bless you always. Babo.